Ang vlog number 1 karon mga idol, karong pizza 8 or 9 sa buwan sa Nobyembre. Hangin-hangin mao ni resulta sa bagyong uwan mga idol. Hinoon, wa tay uwan nga na sinati karong mga taknaa no. So padayon ta nga magampo labi na sa atong makaisuunan nga duol sa may kabaybayunan, naot nga magamping ta kanunay mga idol kay medyo atong nabalitaan nga kusog ang mga pagbawod sa tubig sa dagat. So sa mga duol usab sa mga sapa or suba, so amping ta kanunay og mahimo mo bakwita base sa giawhag sa atong mga kadagkuan lokal nga mga officials nga mo bakwit gyud ta para luwas ang tanan ug way mga kakulian or mga damyos nga mayaguman panahon ining bagyong uwan mga idol. So mao lang kini atong mahulagway karong mga taknaa, medyo nakasinati ta ginagmayng mga hangin-hangin, uros-uros, kusog ngadto sinay nga hangin, no, diri parte sa Dakbayas Tagbilaran. Kanaton tanan mga idol, magamping ta sa kanunay og dalaygon ang Dios, mga idol.